Sa unang pagbasa, gihisgutan nga ang nakaayo sa mga gipaak og bitin mao raw sab ang bitin nga gibutang sa cross, ang katong bitin nga tumbaga or bronze nga bitin nga gipahimo sa Ginoo ni Moises aron maluwas sa kamatayon ang kadtong gipaakan sa mga la nga bitin. Pero kadtong mga la nga bitin nga nipatay sa mga Israelita, resulta sadto sa ilang pagsigig reklamo sa Ginoo. Muna kanang mga reklamador, paako nagbitin. Ingna naibitin sa inyo, pangutan na imong tupad. Ingna naibitin sa inyo. Automatic gina, basta reklamador, paakon ginagbitin. Pasabot, mabiktima dayon nas yawa. Nya pagbalik nila ngadto ni Moises nga nagbasol, gihatagan na sad sa Ginoo og kaayuhan ang ilang mga balatian or ang ilang sala, gipapas sa Ginoo. Mo nang pag-anhi na ni Kristo sa kalibutan, matud pa sa ikaduhang pagbasa, iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga sulugoon. Kuan kay no, kanang lisod, lisod ba nato i-reconcile nga ang Ginoo nga maoy nagbuhat nato, maoy nagbuot sa tanan, may kabuot o way kabuot, siya'y nagbuot. In short, sa nature ba, siya nagbuot, siya nagkontrol, siya nagbutang og order. Unya, magpakasulugoon siya sa iyang mga binuhat nga mao ang tao. Sa man ma-imagine na ninyo? Ah, adi mo ka-imagine? Anong tuwa mo mong tingo? Ganahan mo mahimo ninyong sulugoon ang Ginoo? Kinsa dinhi ang gusto nga ang Ginoo imong himuong sulugoon, ta sa kamot? Wa. Pero ang Ginoo mo inipili nga mahimo siyang sulugoon. Nya kamo di lang mo moisa sa inyong kamot, pero actually kusog kay tang manugo sa Ginoo. Na karon nagsimba mo dinhi, Ginoo makaeskwela unta akong mga anak, Ginoo naa untay higayon nga makatrabaho ko, maayo takos akong sakit, lamdagi ang utok aning akong mga anak, kining akong bana, kining akong asawa, kining akong silingan. Pulos gyud nato panugo sa Ginoo. Di ba? Mga hinugo kay tas Ginoo, pero di sad mo reklamo ang Ginoo kay nga naman iya sad nang choice nga mahimong sulugoon. Ang luoy lang kita kung magsige tag panugo sa Ginoo. Ngilingay mong tupad ing nadili ka hinugo sa Ginoo. Pangutan na. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, pataasan ning akong ilong. Ginoo, maka-abroad unta ko. Ginoo, mudaog ta ko aning eleksyon ros barangay. Ginoo, ma-approve na unta ning among kulumbari. Ginoo, mahalin unta ning mga slots. Sige lang kita panugo sa Ginoo. Unsa may gipaabot sa Ginoo? Nga maliwat unta ta niya. Sundon unta nato siya, dili kay atong suguon. Pasabot, matag usa nato magpakasulugoon sad ta sa atong Ginoo ug sa atong isig katawo. Sige, katulong lingi sa imong tupad ing na sugod karon pwede na ko nimong suguon. Sige, ing na. Sugod karon pwede na ko nimong suguon. Dili sayon mahimo tang sulugoon. Ngano man paantuson ta sa nagsugo nato. Kanang atong amo, kusog kay na mo paantos. Muna si Kristo gipaantos sa kalibutan nga iyang gihimong amo. Gilansang siya sa cross, gipatay siya. Pero nagmasinugtanon siya, matud pas ikaduhang pagbasa, nagmasinugtanon siya nga murag ulipon hangtod sa kamatayon sa cross. Nya kining kamatayon sa cross, mao ni siya ang giglikayan sa kalibutan. Kay kani manggong cross, sa original gid niyang meaning, mao ni ang bitayanan sa mga tao nga dagko kay mga sa kanabang hukman sa death penalty. Ang usa ana sa ilang pamaagi, bitayon sa cross aron dugay siyang mamatay, unya makita sa ubang mga kriminal unsa diay kasakit ang silot sa taong buangon, mao nang mutagam sila. Mao na anha sila bitayon sa publiko hangtod mamatay. Sugot mo, bitayon mo sa cross? Sugot, dili? Dili dayon. Mao kini ato, dili gyud. Kinsa man say ganahan anang cross? Pero sa tinud-anay, kung gusto tang makasulbad og problema, kinahanglan kita nga mudagamit sa cross. Ug unsa man ning cross? Pag-antos. Way problemang masulbad basta dili antoson. Kini nga ato lang dinhing simbahan, dagko man kay tag problema sa una. Na karon na kalma-kalma ng atong problema, ngano man kay miantos, daghan kay miantos, ang namalit na tog slots, ang nang donate, niantos gid sila hangtod karon. So congratulations sa mga miantos para sa kaayuhan sa atong katilingban. Kay kung dili ta moantos, wa gyud masulbad nga problema. Abta na dinhi, ato ginang sigihan og pasidungog ang atong mga namalit og slots. Iampo gina nato, introduction palas misa hangtod pag-ampo sa katilingban, ato gina silang iampo. Ngano man, pagkanindot aning niantos og palit og slot, naa pa gani niingon ako, "Pader, nasakpan ko sa akong bana," kay di man gina siya gustong mopalit kog slot nimo. Nasakpan ko, iyang gi iya kunong gi gi erase kuno sa iyang bana ang tanan kuno nakong contact numbers dito sa ilang cellphone. Perti kuno niyang paningkamot nga makit-an sa niyang balik niya. Kakita siya balik, ingon siya, "Ako na sa niya ning gitik-gitikon akong bana kay haron mo sugot na sa ning nga mopalit kog slot nako." Uy, grabe gud nimo, imo ginang gibuhat nga ana bang murabag iya yung giantos ba nga nga nang makapalit kog slot, bahala nagkontra kayo ning sa akong bana. Basig na sa kanyang bana, basig na suya siguro unsa ka. Mo na akong giingnan ako, "Sige, iampo tika nga ang imo untang bana dili na gyud mosugot nga mopalit kag slot." Dili tayo ako moingon nako, "Iampo tika og ang imong bana," kay kahibaw jud ko nga sa iyang pag-antos nga haron lang gyud motabang simbahan bisag kontra pa sa iyang bana, moabot gyud ang panahon nga malipay na siya kuyog sa iyang bana tungod aning gibuhat niya sa simbahan. Dinhi sa atong tubag sa Salmo, nawa ko dahil sang i-report ninyo ang atong slot, no? Mo ni produkto sa inyong pag-antos. Ang atong Holy Pads, Holiness, Peace, and Divine Salvation nga slots para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, nahalina na ta, niabot na og 23,406 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Hinay-hinay lang ginig irog, 76,594 slots pa ang available. Hangyo ko ninyo, mga buotang mga parishioners online o territorial parishioners, nga ato ning paspasag palit. Kausa lang ta mo palit sa usak semana kitang tanan. Kutob sa mga buotan, 100 ra bitaw ni per slot kay og mahurot na ni natog palit, mobalik na sa tag focus para sa atong fundraising sa atong kumbinto. Gihunong nato usa ang atong fundraising sa kumbinto ni giveaway ta sa pagtabang nato niining Archdiocesan event. Ang kining ato parochial project man ni. Nya kay gihangyo man ta sa atong talahurong arsobispo pinaagi sa committee nga nagpadaga niining atong National Retreat for Priests nga mutabang mo nang atong gihunong ang ato dinhing parochial fundraising kay atong gi tabangan ang Archdiocesan fundraising activity para niining National Retreat for Priests. Antuso ni nato, basin pa makahatag sad ni og kaluwasan natong tanan. So usbon nako, balik ta sa atong prinsipyo. Ang pag-antos mao gyoy makaluwas. Kining nahitabo sa atong kinabuhi, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang gusto sa simbahan ining ato karong pagsaulog nga ayaw gyud kalimti ang pag-antos ug kamatayon ni Hesus alang sa atong kaluwasan. Mao na ni ang kinadak-ang buhat sa Ginoo. Ang nakaapan lang, daghan kay gadebosyon aning Santa Cruz. Gani kita dinhi do na gitay Barangay Santa Cruz. Ang ato gani mga kapilya pirmi ginang magparis Santa Cruz, unya lain na sad nga patron. Mao sa na sa among kapilya dito sa Kahugan ay San Roque, Santa Cruz, inahan sa kanunay Panabang, Santa Cruz, Birhes Guadalupe, Santa Cruz. Pero nangutana ko, nganong Santa Cruz naa magina kanunay? Ang akong nakuha nga aning impresyon ba sa mga tubag sa katigulangan, panalipod batok sa dautan. Nga kuha na? Murag mao gyud nay common concept, panalipod batok sa dautan. Ngano man kay ang dautan mohatag natog kasakit. Mao nay dakong sayop sa atong pagdebosyon sa Santa Cruz nga gihimo natong taming or anting-anting aron dili ta tagaag kadautan. Ang sakto gyud nga meaning sa pagdebosyon sa Santa Cruz nga makailaon ta ta nga kining kasakit sa kinabuhi nga di malikayan, mao ni ang agianan sa kaluwasan basta atong dawaton nga way reklamo hangtod sa kamatayon. Di kita kalikay anang kasakit. Tan-awa lang ng imong naong. Naong nimo ba? Tong batan-on pa ka, lipay kay ka magtan-aw sa imong naong, pero inig-edad nimog 60, padung na nga ris 80, maproblema gyud ka sa imong naong. Naong pa lang nadaan. Naa gyud ang kasakit kaning atong linaktan, kining atong tuhod. Sa batan-on pa ka, dagandagan, ambak-ambak aning hagdanan, kaya kayo. Karon nag-antos na gyud ka, mga arthritis, mga gout, maglisod na kagnaog. Di ba? So ayaw na lang og sige og pangayos Ginoo, Ginoo, wagtangan ni akong pag-antos, kupot anang cross kay para mawagtang ang pag-antos. Kupti ang cross aron moingon ka, kining akong pag-antos mao ni ang akong kaluwasan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna kanang imong giantos ron, mao nay makaluwas nimo. Sige, ingna. Mao na, mao ginay saktong meaning ang pag-antos. Mo na ingon si Ginoo ngadto ni Moises. Moises, patan-awa sila aning bitin kay kanang bitin maoy naghatag nilag pag-antos, pero sa dihang ilang tutukan ang bitin nga hinimos Ginoo, meaning gitan-aw nila ang bitin sa Diyosnon nga paagi, maoy makaayo sa ilang pag-antos. Pasabot, dawaton ko ning akong pag-antos aron maluwas ko ani. Pareha dinhi sa atong parokya, gidawat nato ang pag-antos, Nga doon tay usahay magkalalis ta, magka-disgustuhay ta, atong gidawat ang tanan, nagpaminaway, nahimo tang na nahiusa pagbalik. Gidawat, dinawatay, dawaton tika, singhagi ko, kasuki ko, ana, pahilaka ko, pero dawaton tika. Ang sunod ana, sulbad ang panaglalis, sulbad ang panag-away. So atong iampo nga ang atong mga nanagan ros barangay posisyon sa look sa barangay elections, kamao untang moantos, dili magsigig yaw-yaw, dili reklamador. Na mao nay atong butaran kanang atong nakit-an nga kusog kaayong moantos og kusog kaayong moambit sa pag-antos sa katilingban. Kay naman sa uban maghinan-aw las pag-antos sa katilingban, kanang kinsa nang pinaka kusog moantos sa maanang clog up atong kanal, kanang kusog kay manglimpyos kanal, mao nay butari og mudagan na may kusog kay diya manglimpyos kanal nato. Wa mo kabantay na kanang kusog kay manglimpyos kanal, mao nay mudagan, mao nay butari. Wa man mo eh, siguro ana wa man sa tingali na mudagan. Kana ba magsigig ana diya sa kanal ba manglimpyo? Wa no, wa sad mo. Mao na ay nagla mo butar. Bitaw kanang kusog mo antos og niining atong gibuhat karon nga mga proyekto dinhi sa atong katilingban sa simbahan, gitagaan tag okasyon nga moambit sa mga pag-antos ug maluwas ang usa ka panginahanglan sa inyong pag-antos sa pagpamalit og slots. Maluwas kining atong kumbento, naluwas na ang atong simbahan, arang-arang na nya sa kanisarong atong slots para sa retreat sa mga pari. Maluwas pod ning panginahanglan kung daghan tang moantos paghatag og labing menos usa ka slot, 100 pesos kada semana. Mga 3 ka semana hurot na tingali ni. Pero kung di ta moantos, mahimo sad nga murag mo samot ka bug-at ang atong mga problema tagsa-tagsa. So hinaot unta nga ang Ginoo nga antos og nagpakamatay para natong tanan, muhatag sad og ganti ni adtong mag-antos og magpakasulugoon para sa tanan nga mao kining atong simbahan. Manindog ta, mga kusog mo antos.